Radio Kambana Live Report. Dakong trabaho ang nagpaabot sa lokal nga pagagamahanan sa dakbayan sa Tangub karong abli na sa publiko ang Pangal Bay Bridge. Kini ang gipahayag ni Tangub City Mayor Ben Canama dungan sa pagpasabot nga nagpadayon ang gihimong pagplano sa dakbayan alang sa katukuran sa mga bag-ong negosyo, turismo ug uban pa. Matod ni Mayor Canama nga adunay dakong posibilidad nga dugokon sa mga tao ang pikas tampi sa bahiya kung makita nga walay kalambuan ug kabag-uhan sa dakbayan sa Tangub. Tungod dinhi adunay mga pakigpulong nga gihimo ang lokal nga pagagamhanan sa dakbayan sa Tangub ngadto sa mga local stakeholders aron mapalagsik pa ang negosyo ug turismo sa nasangpit nga syudad. Una nang gipahayag ni Mayor Ben Canama nga dawaton sa dakbayan sa Tangub ang tanang negosyante nga nagplanong mubuo og negosyo sa ilang lugar. Ang mahinungdanon lamang matud pa mao ang pagtuman sa mga rekisitos nga gikinahanglan alang sa ilang tumong sa dakbayan. Kalabot nini gipahayag sa mayor nga andam na ang dakbayan sa Tangub sa pag-atubang sa mga hagit dungan sa kalambuan sa ilang lugar. Gisiguro niini nga adunay igong kapasidad ang lokal nga pagagamhanan sa pagkontrolar sa mga daotang elemento nga mulihok dungan sa pagsulbong sa dagan sa ekonomiya sa Tangub. Ato na nagyud ng dawaton kabayan sa atong development, mga side effects ato ang pag lambo kanang mga butang nga sama ni ana dili lang dinhi sa Tangub sa tanan nga lugar basta makadagan ang tao, makadagan ang negosyo, mokoyog yun ng gitawag na to nga kaluhasa ato paglambo kanang mga hagit nga sama na. Pero nagsabot ta uban sa mga police o uban pag-isas niya na kaya gyud po na nila na ma-manage nga ma-maintain na to ang overall nga kahusay o kalina. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan. Kini si Double D 28 Rick B. Agustin alang sa Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.